unsaon man nako pagsugod og negosyo. Mauni ang pangutana sa kadaghanan. Duhara akong matubag sa inyo. Oo og dili. Kabalo ba mo nga naay duha ka klase nga tao nga nagsugod og negosyo? Tao na nag-decide pa lang unsaon pagsugod og katong tao na nag-execute dayon sa iyang plano. Kung sige ra kag plano, sige ra kag hunahuna nga magsugod og negosyo ug wala kay action nga ginahimo na lisod gyud ka makasugod. Magsigir kag hunahuna unsaon makakita og kapital, unsa bay akong negosyohon, mo success ba ko kung magnegosyo ko o basig malugi ko. Higala samot na gyud na dili ka makasugod. Ayaw sunod aning unang tao na kanunay sigdamgo og walay aksyon na ginahimo. Kining ikaduha nga tao, action taker ni siya. Gisugdan dayon niya ang iyang plano sa negosyo. Nakasabot siya kung musugod siya sa iyang plano ug magnegosyo dayon, may bawan niya kung fit ba siyang mahimong negosyante. Iya gitistingan dayon iyang plano kung mupatok ba siya sa market o i-accept ba sa mga customer ang iyang produkto o serbisyo. Kasabot siya sa gidagmay action, adunay progresyo nga madawat niya sa plano niya sa negosyo. Busa higala ang hinungdan nganong dili ka kasugod tungod kulang ka sa paglihok. Ayaw na sigig plano diha. Lihok na o execute na sa imong mga plano.